Guys, ni ami dinis El Salvador City, Misamis Oriental. Nag Christian Life program ni dinhi. O nya na dinhi. Ako mga brothers in Christ na dinhi oh. Amo mga sakyanan na dinhi guys. Among gipangbilin dire kay naay among ongoing usab nga activities dito. So ang akong sakyanan guys oh nara oh kanang gamay. Oh nara. So dito mi sa kuan guys oh. Init nindot kay dinhi guys. Kay madungawan nimo ang dagat, no? Makita gini mo ang dagat guys. Ang tag-iya aning dapita among igsuon sa community si Brad Inan. To dito si Brad Rolly oh. Brad Rolly to nagkapay-kapay si Brad Rolly oh. Oh ta siya dito. Oh di siya guys oh dito. Oh to nagkapay-kapay siya guys oh. Oh. Para guys. Bahalag pobreta basta malipayon lang kita guys. Okay ra gid niya. Okay ra kinabuhi guys. Oh, okay ra na basta malipayon lang ta. Para siya guys oh.